Karon mga igsoon mo padayon ta sa ato ang buluhaton dinhi sa ato ang simbahan, no? Ang pagwali sa pulong sa Dios. Ani ana kita karon sa ikaduhang bahin sa atong sermon nga ang kalendaryo sa siri ang kalendaryo sa katapusang panahon sa Dios para sa Israel. So mao na niya ikatulong bahin sa atong siri nga naguluhan na kinabuhi sa katapusang mga adlaw, no? Ang uluhan ni ana mao na mga igsuon ang kalendaryo sa katapusang panahon sa Dios para sa Israel. So doon na kalendaryo ang Dios. Doon na siya gitamdan alang sa kinabuhi sa mga Israelitas. Ug dili lang kini sa mga Israelitas, alang usab kanato. So kini maong pagtuon mga igsuon mahitungod kini sa panghitabo sa umaabot. Mga butang nga mahitabo sa katapusang mga adlaw, kasaysayan kini sa mga katauhan. So mao ni ang atong gikutlo kini mga igsuon gikan sa Daniel kapitulo 9 versikulo 24 ngadto sa 23. Ug akong gihangyo manindog ta ni atong basahon ang maong mga sitas ug agig pagtahod sa pulong sa Dios. So ato nang gikutlo Daniel kapitulo 9 versikulo 24 ngadto sa 27. Ato ning dunganan mga igsoon, mubo ra ni siya nga bersikulo, dunganon na nato pagbasa kung gihangyo ang tanan. Atong sugdon pagbasa gikas 24. Pito ka 70 nga tuig ang gitagal alang sa imong katawhan ug sa imong balaang syudad. Aron magpagtapos sa kalapasan ug paghunong sa sala ug paghugas sa kadautan. Aron pagpatunhay sa katarong nga walay paglubad. Aron pagtak-op sa panan-awon ug sa panagna ug aron paghalad pag-usab sa balaan nga templo. Busa hibaw-i nga sukad sa paghatag sa sugo nga tukuron pag-usab ang Jerusalem ngadto sa pag-abot sa dihugan nga usa ka prinsipe. Kinahanglang molabay una ang 7 ka tuig. Unya sulod sa 62 ka tuig tukuron pag-usab ang Jerusalem, lakip ang mga plaza ug mga kanal nga maglibot sa syudad aron mahitabo kini panahon sa kasamok. Ug tapos sa maong panahon, ang dinihugan patyon, ug ang syudad ug templo laglagon. Sa katawhan umaabot nga prinsipe. Ang katapusan nini moabot daw bulog sa baha ug kanunay kini nga may gubat kay gitagal naman ang pagkagunob nini. Ug sulod sa 7 ka tuig, ang maong prinsipe maghimo kasabutan uban sa daghang katawhan ug tapos sa katunga sa maong panahon pahunongon ni ang halad ug taliwala nining tanan kangilad mutunga ang makalilisang nga talan-awon hangtod ang gitagal nga katalagman ibubo diha sa nagbutang niini. Magampo ta. Amahan namong langit nun, salamat Ginoo nga ikaw Ginoo Dios. Ang nagdala ka namo nining maong dapit Ginoo Lord God aron pagpamati sa imuhang balaan nga pulong Ginoo. Tugod ti amahan nga nining kapunon nagampo kami sa imong balang espiritu. Nga dihugan kami Ginoo God ug tagaan kami kaalam aron among sabtan gayud Ginoo Lord God kun unsa man ang imuhang mensahe nga imong ihatag nining kapunon. Dihugi lamang kini Ginoo imong tigpamaba Lord nga ang tanang pulong nga mugula sa kumbaba mga pulong gayud nga gikan kanimo nga masabtan sa imong katawhan nga nining dapita Ginoo Dios. Busa man salamat dalaygon ka sa luoy katapusan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Manlingkod ang mga igsoon. So mao ni ang uluhan nato ang kalendaryo sa katapusang panahon sa Dios para sa Israel, part 2. So katong niaging Domingo, mao to siya ang part 1. So dahil usa ka sigulanon mga igsuon, usa ka libro nga gipublish kini. Gipublish kini maong libro nga naguluhan og prediction for the next millennium. So mahitungod ni ubahin og prediction. Gihimo kini sa wala pa ang tuig 2000, no? Wala pa ang tuig 2000. Og nag-imbitar sila og mga daghan kay mga celebrities, mga scientists, o mga entertainers aron paghimo og mga prediction o panagna. Kung unsay mahitabo sa kalibutan, mao ni ilang gisulti kung unsay mahitabo sa kalibutan sa sunod nga millennium o usa ka milenyo, that's 1,000 years, no? Ini kahuman.
So mao ni sila giimbitar, musulti sila kung unsay ilang mga panagna, mga prediction sa umaabot, no? Sulod sa 1,000 ka tuig. Kadaghanan nila nagtagna nga adunay kalinaw sa tibuok kalibutan. Kadaghanan na kani ilang giimbitar nga scientist, kadaghanan mao ni ilang gisulti nga adunay kalinaw sa tibuok kalibutan. Naa ba? Nga aduna nay mga tambal sa matag balatian nga mutakboy sa katawhan. Mao na ilang prediction. Mao kini ilang gisulti niadtong tuig 2000 o karon 25 na katuig ang milabay. Mao kini nga gitawag kini nato mga igsoon og panagna. No? Prediction na gyud ni. No? Lahi ang prediction, lahi ang prophecy. Oh. So sama ning usa ka sugilanon sa usa ka tawo atong itandi ni ayang kuan. Sama ning excuse me. Usa ka sugilanon sa usa ka tawo nga naglakaw sa baybayon. Nya nakakita siya og lampara. Ibaw na mo unsa na no? Wa gid kibaw. Anyway. So usa ka tawo nga naglakaw diha sa baybayon, no? Kakita siya usa ka lampara. Nya ang gipunit, nya ang gianak ginustos sing kamot. Oy, niguwa ang Ginny. Kailan mo Ginny? Dili si Jennifer ha. Atong Ginny nga, itong muhatag og wish. So, lipay kay Ginny, kay gipagawa siya sa katong tao, kay tungod atong iyang trapo ang iyang kamot, no? So, ningon din, unya gihatagan siya usa ka wish. Tagaan siya sa Ginny. Pero ningon to, di ba tulo man na ang ihatag nga wish sa Ginny? Suhito, no? Ningon, sumo to ningon na Ginny nga kanang naanalay usa para nimo. So buhata og pangayoa ang imong gusto, no? Ngita pa man siya tulo nya usa na man lang ginabilin. So naguna-una siya, unsa may akong pangayoon? Usa na man lang di abi na kung sa una na kung nadunggan istorya. Tulo may hatag, no? Nya usa na lang. So una siya unsay maayo. So iyang nununaan mao nga nangayo siya kopya sa mga pahina sa Financial Times. Kaning Financial Times mga iso, na dito tanan makita nimo ang dagan sa negosyo, nga mo invest kang negosyo nga makaginansya ka o di ka makaginansya. Unsay mahitabo. So nangayo siya dinhi og mga pahina sa Financial Times sulod sa usa ka tuig gikan atong pagkaabot niya sa Ginny sa pagpangayo niya. So 1 year gikan atong iyang gapangayo. So nangayo siya og pagbangayo niya, niingon din ang Ginny, okay, matuman. No? Niingon siya, matuman, imong gipangayo. Matud pa sa Ginny. Niya, kalit lang nahanaw, asa lampara. So, ang iyang nakita, ang katong gipangayo, mga file sa mga, sa financial, no? Nga Times. So, excited kay siya, nga nagsigi siya, pakli sa pahina. Ingon siya, na siyang samtang nagpakli siya, madato na dyan ni. Kay kahibalo naman kung unsay mo abot. Kahibalo naman kung unsay maayo nga negosyo nga ako ang apilan. So, samtang siya nagpakli, siyang plano. Unya, hantod, miabot siya sa pahina sa newspaper nga nahimutang dito ang obituary. Sa atbang aning financial nga issue sa newspaper, pagpakli niya sa pahina, nakita niya ang pikas nga bahin, mao ang obituary column. Kaya ba mo obituary column? Mao ni listahan sa mga tao nga nangamatay. No? So, pagtanaw niya, nahingangha siya in town. Nakahatag niya interest ang pangalan. On top gyud sa pinakauna gyud nga listahan dito sa obituary, no? Pinakaibabaw ani adunay pangalan nga nakasulat nga naghatag kaniya gyud og atensyon. Ang nakasulat unsa man? Ang iyang pangalan. So daghang kay sig plano, no? Unya di ito. Pilara day kadlaw siguro wala siya di na siya kapahimos. So ingon ana magigso natong kinabuhi. Kay matud pa sa Santiago 4:13-14 naging tan-awara kamo nga nag-ingon karon og ugma mangadto kami ni anang lugsura og dito magpabilin kami og usa ka tuig og magpatigayon og manapi. Nga wala man kamo mahibalo mahitungod sa kugmaon kay unsa bang inyong kinabuhi. Kamo sama lamang sa aso nga sa makadiyot nagpakita unya mahanaw lamang. Ingon ni ana ang atong kinabuhi mga igsoon. Wala ta masayod sa ugma o kita nangandoy og taas kayo nga kinabuhi. Wala may dautan ni ana pero una-una
nga ang atong kinabuhi hamubo daw sama sa aso. So, usay kita excited kita labi na ganahan ta unsa kaya ko ang future no adto din ta atong unsa nga na kana atong talong tanang bula. So akong ugma horoscope no. Maabot pindot kay tanahon. Pero mao lagi nagbasa nimo obituary ayaw na lang na, no? Lisod na mahibaw ko kano sa ako kutob. Na may mga tao mahadlok gid na. Bisan ako mahadlok man ko. Pero no? Mao na nga di ta ganahan. Excited kita mahibaw unsay maabot sa kaya akong mahimong kapikas kinabuhi labi na ni mga kuan dinyo. Mga batanon nga nagsipangandoy, no? Excited kay sumaabot nilang mga Prince Charming. Pero nindot kay na maigso na to pangandoy yun, pero moabot ng takna og panahon nga di nakaganahan tungod kay makita nimo ang umaabot nga dili di ay maayo. So ingon ni ana ang atong kinabuhi, ana ani sa Daniel, kani atong topic karon ana ani sa basahon sa Daniel. Ana ang dili maayo, ana asa dag maayo. Ang duha ka butang ni ani, naa niya. So sa miaging semana, last Sunday atong gitanaw ang Daniel 9, ang iyang 70 ka semana o 69 ka semana. Ug dinhi atong makita tan-aw nato ang katapusan sa 7 ka semana nga bahin sa 70 ka semana ni Daniel. So niya na ta sa hapit na matapos kining mga propesiya. So makita ni nato nga kahibulungan kini nga maong propesiya, no? Gawas nga komplikado, detalyado sa ni siya ug layo na kay ni siya naabot, no? Matud pa ni Sir Isaac Newton, mahimo natong ibutang kamatuoran sa Kristiyanidad nining usa ka propesiya lamang nga gihimo 5 ka siglo sa wala pa si Kristo. So mao kini ang Yahweh. Daniel 9. Mao kini ang Yahweh sa propetikanhon nga paghubad ug mao usab kini ang dugukan sa tagna sa Biblia. Kaning Daniel 9, backbone of the prophecy sa Bible, no? Nya ang nagpunting kini kanato sa usa ka yugto sa umaabot nga matag kasaysayan nga atong nailhan. Mao ni ang gitawag nato og 70 ka semana sa Daniel, no? So agi og review atong balikon ang pagtuon ang miaging semana atong nadiskubrihan nga ang semana mao ni inyong bantayan aron kay usay mo ingon magud tag tuig, moingon sa tag semana. So atong gihisgutan na sa miagi nga ang mga semana nagpasabot ka na nga semana sa mga tuig. So semana sa mga tuig. Mao kini paagi ang paghubad sa mga tighubad, mga komentarista niadtong panahon na. Bisan pa man ang mga tinubdan, no? So aduna tay tulo ka division sa Daniel nga gilain sa Dios. Mao ni ato makita. 7 ka semana plus 62 ka semana. Unsa ganito yung total? Pito ka semana og 62 ka semana sa ato pa 69, no? 69 plus usa ka semana. Pila naman? 70. So mao na ang 70 ka semana nga atong paghistoryahan karon pagisgutan nga gitawag og 70 ka semana ni Daniel, no? So ang bersikulo 24 sa Daniel 9 naghatag kanato og summary, no? Summary sa buhaton sa Dios sulod niining panahon na. Og summary na sa Ginoo nato. Matud pa sa Daniel 9:24 ningon dinhi 7 ka 70 nga tuig ang gitagal alang sa imong katawhan ug sa imong balaang syudad aron pagtapos sa kalapasan, paghunong sa sala ug paghugas sa kadautan aron mapatunhay ang katarong nga walay paglubad aron pagtak-op sa mga panan-awon ug panagna ug aron paghalad pag-usab sa balaang nga templo. So ug atong tan-awon gihatagan si Daniel og 70 ka semana usama sa atong nakatunan sa mayag semana 490 ka tuig ni. Kay ug moingon tag 70 ka semana, 70 mo na ang years. Unya ang kani semana mo ni ilang unit sa tuig. So sa ato pa kay semana 7 man na, meaning dili na 7 ka adlaw kundi 7 ka tuig. So 70 times 7 equals kay numdum ko pag eskwela nako basta magmat na gani mi mami I go out. Di you go. 490.
Sakto di ay, no? 490 mao na siya ang atuang gitotal. So gihatagan si Daniel og 70 ka semana. Mayong kag 70 ka semana, that's 70 times 7 mao na nimo siyang 49 490 ka tuig. Mao ni ang programa nga giandam sa Ginoo alang sa Israel diin sa katapusan sa maong yugto o panahon ang Dios mutuman sa unom ka butang. Unsa to atong gibasa sa Daniel 9:24 unom ka butang atong balikon? Una, aron tapuson ang kalapasan. Ang ikaduha, aron tapuson ang sala. Ug ang ikatulo, aron paghimo ug pagtabon sa sala. Ug ang ikaupat, aron pagdala sa walay katapusan nga pagkamatarong. Ug ang ikalima, sa pagsilyo o silyuhan sa pananaon o panagna. Ang ikaunom, mao ni ang pagdihog sa labing balaan nga dapit. Mao ni gipropesiya ni Gabriel, no? Si anghel nga Gabriel ngadto ni Daniel nga kining unom mao'y mahitabo. No, mao ni mahitabo nga iyang gihatag gipropesiya niya nga mo'y moabot ug mao ni ang summary sa pagabuhaton sa Dios. So gisgutan nato sa miaging semana usab nga kining unom nga panghitabo wala pa ni siya maabot. Future na siya, umaabot ni siya, mao ni gipropesiya siya. Walay bisan usa nini nga makit-an, bisan asa nga kasaysayan nga mahimong atong mabasihan nga niabot na, no? So, klaro man kayo ni. Bisag unsa na tug basa sa kasaysayan, wala pa matapos ang kalapasan. Atong tagsa-tagsaon. Wala pa matapos ang kalapasan tungod kay kita ni apa dinhi sa kalibutan. Nagsige pa tagpakasala. Ay kaduha na mao ang tapuson ang sala. Sa ato pagtapuson ang sala, di wala na'y tao. So wala pa na moabot. Ang paghimo o pagtabon sa sala, umaabot nga po na. Aron pagdala sa walay katapusan nga pagkamatarong, matarong na ang tanan, tarungon na ang tanan, usbon ang tanan, o pagsilyo sa pananaon o panagna, wala na. Wala na'y prophecy, wala na'y panagna, isilyuhan na, isirado na nila, nahitabo ba na ron? Wala. Ang pagdihog sa labing balaan nga dapit, moingon tag balaan nga dapit, ipatumong na mga igsuon og templo nga ana sa Jerusalem. So pagdihog, dihoga na, i-anoint na. Sato pa, pag-ingon gani nga pagdihog sa balaang dapit, so naa ang templo. Karon naa ba ang templo? Wala na, dugay pa, simdidi pa. Bungkag na, no? Hantod karon, wala pa na siya matukod. Apan dunay giandam na ang mga tao dito nga tanan, materials, preparado na tanan, panggasto ana nga magtukod na sila lain nga templo. Pero gingon dinhi, pagdihog sa labing balaan nga dapit sa ato pa ana ang templo karon wala pa man. So sa ato pa, klaro kayo, umaabot future. Gisgutan kini sa miagi semana, di ba? Wala gid tay makit-an ini. Sa bersikulo 25 atong mabasa nga si Gabriel naghatag kanato og takda nga panahon. Mao na atong gibasa sa 25. Naghatag siya og takda nga panahon, time frame sa unang 69 ka semana, no? Sa unang 69 ka semana. So sa ato pa dunay 69 ka semana plus 7 ka semana nga tuig na sa ilang atong kompetisyon. So ang tuig nga gihatag sa Ginoo nga 490 wala pa maabot tungod kay ang total niana is 483. Maayo kay ko kinako gitamdan, wapa nambot lang, no? Sige. Padayon sa Daniel 9:25. Nagingon dinhi busa hibaw-i nga sukad sa paghatag sa sugo. Mao na ni, paghatag sa sugo. Nga tukuron pag-usab ang Jerusalem ngadto sa pag-abot sa dinihugan nga usa ka prinsipe. Kinahanglang mulabay una ang 7 ka tuig. So unya sulod sa 62 kapito katuig tukuron pag-usab ang Jerusalem. Lakip ang mga plaza o mga kanal nga maglibot sa syudad apan mahitabo kini panahon sa kasamok. So ang total ani sa pagtukod mga igsoon is 483 years. So wala pa ni siya mahitabo, wala pa may Jerusalem. Ang taklang panahon mao ang sukad sa paghatag sa sugo, kaning sugua, paghatag sa sugo tukuron pag-usab ang Jerusalem ngadto sa pag-abot sa dinihugan. Gipasabot ni hangtod mobalik si Kristo. No? Atong makita sa katapusan gayon nga masubay nato kini ang yugto gikan sa tuig 444 BC or before Christ ngadto sa 33 AD anno Domini after Christ
hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Hesus sa Jerusalem sa madaugong pagsulod. Unsa man ning madaugong pagsulod? Gikan sa 444 years BC before Christ nya hangtod sa 33 AD mao ni ang tuig nga diin nahitabo ang triumphal entry ni Jesus Christ. Si Jesus may abot gyud sa hustong panahon. Ug sa bersikulo 26 sa Daniel 9, ang panagna nag-ingon nga ang Mesiyas pagaputlon. Unsa may pasabot nga Mesiyas pagaputlon? Patyon. Buon, no? O kini siya mao si Jesus, ang atong gistoryahan dinhi. Mao kini si Jesus nga namatay sa krus ug busa ang tanan natuman sumala sa kasulatan. So natuman ni. So padayon ta, ato ning bahinon atong pagtuon sa tulo ka bahin. Ang una, ang gintang naay gap, no? Dunay gap sa mga panghitabo, ang samari sa Ginoo dunay siya gap. Kanabang kanina pita dinhi wala pa ni mahitabo. Ang ikaduha na ang mga panghitabo sa gintang, kaning nahitabo aning gap nato, no? Nga gistoryahan. O ang ikatulo ang ikasitinta nga simana. So ato pagaisgutan na mga igsoon tagsa-tagsa. Ang unang gintang, unang gap tali sa ika-69 o ika-70 nga tuig. Mo ni kay ang hatag dinhi sa propesiya is 700 670 times 7, that's 490. Okay. So mao na ang ika-70 ka tuig nga gitagal sa Ginoo. So niya pa ta sa 69, no? Mato pa sa Daniel 9:26-27 nag-ingon dinhi usbong tagbasa mga igsoon. Ang human sa 62 kapito ka tuig ang dinihugan patyon. So walay mabatunan bisan unsa. Wala gyud kay day patay man ang dinihugan. Ug ang katawhan sa pangulo nga moabot mao'y mulaglag sa syudad ug sa balaang dapit. Inumdumin ninyo. Ang katawhan sa pangulo nga moabot, mao'y mulaglag sa syudad sa balaang dapit. Ang katapusan niini moabot sama sa baha ug hangtod sa katapusan adunay gubat. Ang pagagunob gitakda na. Siya maghimo og lig-on nga kasabutan uban sa daghan sulod sa 7 ka tuig ug sa katunga sa 7 ka tuig iyang pahunungon ang mga paghalad. Atong muhunong sa ta. Ingon dinhi nga siya maghimo og lig-on. Kinsa ning siya dinhi atong tanawon niya kinsa ni. Naghimo siya og lig-on nga kasabutan uban sa daghan sulod sa 7 ka tuig. Mao ni iyang gihimo nga kasabutan. Apan sa tunga sa ikatunga sa 7 ka tuig iyang pahunungon ang paghalad. Pahunungon niya ang paghalad ug ibabaw sa pako sa mga drumtanan moabot ang maglumpag hangtod nga ang gitakda nga katapusan ibubo ngadto sa tigunob. Mao na ni ang katapusan nga mahitabo sa ika-70 kasimana sa Daniel. So natural ang pagbasa mga igsoon kining duha ka bersikulo nagpakita nga adunay gyoy gintang. Adunay gap, no? Adunay 7 kasimana og 62 kasimana unya usa ka gintang. Una sa batasugod. Are 7 kasimana unya na ay pila ganito? 62 kasimana. Unya na ay gap. Unya sa panahon nining gap mga igsuon duha ka butang ang mahitabo. Nining gap duha ka butang ang mahitabo. Ang mahitabo nini ang Mesiyas gipatay. So sa ato pa ang pagkahitabo sa Mesiyas nga gipatay naa natin sa panahon nga ang gintang o gap sa tibuok 70 kasimana nga gihatag sa Dios o 490 years. Yang ikaduha ang Jerusalem ug ang templo gilaglag. So mahitabo ni. So kung atong basahon makita ginato nga naagi kalang. Sa bersikulo 27 si Anghel Gabriel nagisgot og katapusan sa usa ka semana o usa ka semana ang katapusan. Sa ato kini isgutan tungod kay ang ubang tao moingon mga dili kay kung 70 ka semana ang atong istoryahan, puro na ni numero. Kini kinahanglang sunod-sunod gayud o maghisgot tag 70 ka semana, walay gap, di ba? Kaya ang tuig nagdagan magina siya, wa man na siya gap, pero ngano din na ay gap atong tanawon. Kung sunod-sunod ka 70 ka semana, kinahanglan nga sila padayon og sunod-sunod nga tuig. So walay putol, walay gap, no? So kung tinuod ang mga igsuon, ang 70 ka semana sa Daniel, kani atong ibasa karon.
Ang 70 ka semana sa Daniel natapos na unta sa iyo nga bahin sa basahon sa buhat. Naa pa sa Acts. So sayo kayo. Wala gyud mo tangkod sa samari. Anaan ni sa sayo sayo nga bahin sa basahon sa buhat. Atong tan-awon din Sa pagbasa ninyo sa basahon sa buhat, kamo nakabasa magyud mo sa Book of Acts siguro, kanang buhat Book of Acts. Naaba mo'y nabasa nga bahin sa unom nga gipropesiya ni Gabriel gagikan sa Dios. Basahon niyo ang tibuok Acts. Kay mao man na ilang gingon kutob ra unta diha kun 70 ka semana o 490 years. Wala mo'y mabasa nga ang natapos ang kalapasan. Wala sa Book of Acts. Ang tapuson ng sala, wala sana sa Book of Acts. Paghimo og pagtabon sa sala, wala gyapon na sa Book of Acts. Pagdala sa walay katapusan nga pagkamatarong, pagsilyo sa pananaon o panagna, pagdihog sa labing balaan, dili nato na makita sa basahon sa buhat. Wala gani ko kabasa na, wala sa ato pa wala kini mahitabo. Nagpasabot usab kini nga ika-70 ka semana sa Daniel, wala mahitabo tungod kay katong mga butang nga wala pa matuman. Mao ni siya last niya nga 7 weeks. Unsa ganitong weeks? Kanang 7 weeks gipasabot ana 7 katuig, no? 7 katuig. Nya ana gibasa nila kay lahi ilang units. So atong mabasa na 7 weeks. Mao ni makahuna-huna ang uban siguro basin kamo makahuna mga biblical baka ano mo maglayo ng mga nagkain competition ano. Pingo ka ba? O kaha gimani ubra lang ng pastor din ha. Para lang naay mo pipila iyang nauna-unaan ba. Dili na maigsuon. Dili na ingon nga idea na nga atong gipahaom. So atong klarohon kun mahitungod gani sa propesiya. Mao na to timanan. Mahitungod na gani sa propesiya, prophecy. Aduna gina siya higap. Pag-aanta mo example. Dili na siya dritso. Isaias 9:6 atong basahon. Nagingon din Isaias 9:6 kay alang kanato ang usa ka bata na tawo. Ano atong tagsa-tagsaon. Na tawo, alang kanato usa ka anak nga lalaki gihatag ug ang kagamhanan ipahiluna sa iyang abaga ug ang iyang ngalan tawgon ug kay bulungan magtatambag Dios nga makagagahom amahan nga walay katapusan prinsipe sa pakigdait. So gihisgutan nini kini kasagaran hisgutan ni matag Pasko. Di ba? Matag Pasko kay natao man, doon na may natao. Nya kining messianic, gitawag ni natong messianic verse o bersikulo, nagsulti ka nato sa pagkatao ni Ginoong Hesus. Usa ka bata ang natao, usa ka anak nga lalaki ang gihatag, di ba? Nahitabo na. Unsa pay giingon din na? Ang giingon nila ang kagamhanan ipahiluna sa iyang abaga. Nahitabo na ba? Wala pa mahitabo. Ang pagkatao sa bata nga lalaki gihatag nahitabo na. Pero ang pag-ingon din kini atong gibasa sa usa lamang ka bersikulo, ang kagamhanan ipahiluna sa iyang abaga wala pa kini mahitabo. So kung atong tan-awon sa usa ka bersikulo adunay propesiya, mao toy akong gingon kaniha kun magisgod diri tag propesiya, duna gina siya gap. Kani nahitabo kani wala. Nakuha ninyo? Basin mo gid. Tawagi lang ko yung tagaan mong numero niya. Maglibog mo. Anyway, sige padayon ta. So, mao ni nga siya nagingon dinhi nga ang kagamahanan ipahiluna siyang abaga, wala pa ni siya mahitabo mga igsoon. Wala pa. Kay wala pa man mo reign si Jesus Christ. Unya pa man sa iyang pagbalik. So, ug dili mo kumbinsido ato pa napailain. Isaias 9:7 nagingon dinhi. Mahitungod sa kauswagan sa iyang kagamahanan ug sa pakigdait kini walay katapusan. So ibabaw sa trono ni David ug ibabaw sa iyang gingharian aron pagtukod niini ug sa pagtuboy niini uban ang hustisya ug pagkamatarong sukad karon ug hangtod sa kahangturan. Ang kadasig sa Ginoo sa mga panon mao'y maghimo niini. So ana ba? Klaro kayo nagingon dinhi nga ang hustisya ug pagkamatarong sukad karon ug hangtod sa kahangturan. Wala pa mahitabo. So ato makita ang maong bersikulo. Usa ka gobyerno sa kalinaw. Nabatay kalinaw ron? Wala pa mahitabo na. Hustisya o pagkamatarong gibayaw. Naa ba karon?
Wa may mutingog. Hangtod sa kahangturan. Kini, hangtod sa kahangturan sa ato pa. Hangtod pa ni sa umaabot. So klaro nga wala pa kini mahitabo tungod kay nagpasabot kada nga walay katapusan nga gingharian. Gipasabot aning walay katapusan nga gingharian adto na ni dito sa langit. Ang gingharian nga dadon sa Dios dinhi. So ang bata na tao, anak gihatag, nahitabo na. Ang kagamahanan ni pahilo na siyang abaga, ang nagmando og naghari sa trono ni David, wala pa mahitabo. Adunay usa ka gintang tali sa mga panghitabo, no? Mao na akong giingon, propesiya gani na siya gap. Natuman ni, gani wala pa. So napa siguro uban nga wa pa gyud makumbinser. Wa pa mo kumbinser? Sige. Lain pa gyud panangingnan gikan sa ni Ginoo Hesukristo mismo. Nagyon dinhi. Sa Lucas nagsulti kanato nga miadto si Hesus sa Nazaret ang yutang na tawhan. Miadto siya sa sinaguga, gikuha ang linukot nga basahon ni Isaias sa buntag ug iyang nga igpapahulay ug iya kining gibasa. So si Ginoong Hesus mo niyang pulong ni Ginoong Hesus matud pa sa Lucas 4. O gihatag Lucas 4:17-19 atong basahon ug ningon siya o gihatagan siya og basahon nga iya sa propeta nga si Isaias. No, kaning basahon na gikan Isaias. Iyang giablihan ang basahon ug nakita niya ang dapit diin dito na sulat. Mao niyang nasulat. Ang espiritu sa Ginoo ania kanako. Ania kanako. Iya akong gidihugan aron sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala niya ako aron sa pagpahibalos kagawasan alang sa mga binilanggo o sa pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, sa paghatag og kagawasan ngadto sa mga dinawdaog, sa pagkahibalo sa tuig nga gikahimut-an sa Dios. So kining tanan atong gibasa mga igsuon, usa ni siya ka propesiya sa basahon ni Isaias sa panahon sa pagsulat niya niini. Unsa may nahimo nini? Nahitabo. Giangko ni Ginoong Hesus nga siya mismo ang gipropesiya. Ngano man, niingon man siya dinhi. Iyang giblihan o nakita niya ang dapit din nagsulat dito, ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Iya ako nga gidihugan aron sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala niya ako aron pagpahibalos kagawasan alang sa mga binilanggo. Walay naghimo sa Ginoong Hesus. O pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, kisa may nag-ayos mga buta. Si Ginoong Hesus. O paghatag og kagawasan ngadto sa mga dinawdaog, siya ang naghatag og kagawasan alang sa mga dinawdaog. So doon na pagisunod na hitabo. Atong basahon sa Lucas 20:21 nagingon. Unya gilukot ang basahon og giuli kini ngadto sa piniyalan. Kanang kuan siya mag-igsoon ang kanang scroll. Nagitawag na tog scroll. Mao na mga sa unang panahon mao na Biblia nila. Karon Biblia nato gitapok na nato. So iyang gilukot ang basahon og giuli ngadto sa piniyalan ug milingkod siya. O ang mga mata sa tanan nga diha sa sinaguga mitutok ngadto kaniya. Unya misugod siya sa pagsulti ngadto kanila. Karon kining bahina sa kasulatan natuman diha sa inyong pagpamati niini, di ba? Ningon siya. Sa ato gipasabot ang katuyang gibasa natuman na to. Nahitabo na kadto siya. Mao nang giangko niya nga siya mao ang katumanan sa maong tagna gikan kang Isaias. Mismo si Ginoong Hesus mao ini angko nini. Ang problema kay wala mo man pagbasa ang tibuok propesiya. Wala niya tiwasag basa. Gikutlo niya sa Isaias apan mihunong siya. Paghunong niya basa, yung sirado gilukot balik na dito sa piniyalan. So atong balikon pagbasa. Ang tibuok ningon dinhi basahon sa basahon naton tibuok teksto sa Isaias 61:1 ug 2. Ayang gibasa uno ra. Ang Espiritu sa Ginoong Dios ania kanako tungod kay gidihugan ako sa Ginoo aron pagdala sa maayong balita ngadto sa mga sinakit. Ako naggipaanhin niya aron sa pagbugkos sa mga nadugmok ng kasing-kasing, aron sa pagmantala sa kagawasan sa mga binihag o sa pag-abli sa bilangguan alang sa mga ginapos. Aron sa pagmantala sa tuig nga gikahimut-an sa Ginoo ug sa adlaw sa pagpanimalo sa atong Dios, sa pagpahupay ni adtong tanan nga nagsubo. Unsa may nasulat diri? Kung atong tiwas ug basa. Ngano man gibiyaan maning bahina ni Ginoong Hesus. Nganong wala man niya ni ilahos og basa, nganong iyang magitak-op ang basahon og iyang gihatag. Ibalo ba mo maison tungod kay anaa pa kini sa umaabot. Ang iyang gisulti pag-ingon niya. Giingon din niya nga mao kini adlaw nga inyong hibaw-an kining maong propesiya. Naibaw-an din ni mga tao karon nga mao di ito ang sulod sa maong propesiya. Gisulti na niya kay nahitabo ni kini.
So mao ni kun atong tan-awon, ningon siya nga kining adlaw, karong adlaw, kini ang kasulatan natuman sa inyong mga igdulungog. Pamati, natuman. Siya nagtumong lamang sa bahin lang sa matagna. Mao ni yang gisabot. 2,000 years o katuig nga ginugayon sa gintang, no, ang atong gap di ay, no. 2,000 years ang gilayon, no, ang gitas-on. Ang ginugayon sa gintang. Usa kini hataas nga gintang nga mulanat kini ngadto sa 2,000 katuig o 2,000 katuig. Kining maong gintang gitawag kini og panahon sa mga hintil. So sa ato pa kini di ay ang gap, mga igsoon. Sa prophecy ni Daniel, ani Gabriel ngadto ni Daniel. Kining gap nga atong gipasabot mao ni ang mga hintil. Mao ni ang gap nga gipasabot nga hakahuang o kalang sa tibuok summary sa 70 ka semana nga gisgutan nato ni Daniel. Nya kinsa maning mga hintil? Kita ang mga hintil kay duha ra ka klase sa tao sa unang panahon. Og dili ka Hudiyo, hintil ka. So wala na lain. Sa ato pa kini ang panahon sa hintil gingon dinhi ang kaning maunggap panahon ni sa mga hintil. So wala lain kita ang mga hintil. Anaa kita karon sa maong panahon kaning gap nga atong gistoryahan mga igsuon. O nasabtan ninyo. No? Ang panagna ni Gabriel dayon si Ginoong Hesus, dayon naay gap. Matod pa sa Lucas, sa Olivet Discourse nga gibasa ni Ginoong Hesus, ningon siya, apan sa diha nga makita ninyo ang Jerusalem nga libutan sa mga kasundaluhan, hibalui nga ang iyang pagkapukan nagkaduol na. Unya sila nga anaa sa Hudiya padtuan niyo sa kabukiran ug sila nga anaa sa sulod sa syudad papahawaa sila ug sila nga atua sa gawa sa syudad ayaw na pasudla kay kini mao ang adlaw sa panimalos aron matuman ang tanan nga nahisulat. Pagka makaluluoy gayud sa mga mabdos ug sa mga may masuso niadtong mga adlaw kay ang dakong kagul-anan muabot sa ibabaw sa yuta ug ang kapungot batok niining katawhan. Sila nga mga matay sa sulab sa espada ug bihagon sila ngadto sa tanang kanasuran ug ang Jerusalem tamakan sa mga hintil hangtod matuman na ang panahon sa mga hintil. So mao na ni ang nahitabo karon. Ang atong gitan-aw. Kining hitabo wala pa ni moabot. Tungod kay ang muhari nining higayuna, ang mumando nining mga higayuna, kita nga mahintil, wala ang mga Hudiyo, wala na ang panahon sa mga Israelitas. So ang panahon sa mga hintil mao ang gintang, kita na diha. Mao kan ang panahon din ng Israel dili na magdumala. Dili na sila dili na ang leader. Wala na sila gihimo kundi napulihan na sa mga hintil. O kana mahitabo gayod human sa pagkabihag sa Babylonia hangtod karon. So wala naman sila. Matod pa ni Pablo sa mga taga Roma 11:25 nag-ingon mga igsuon, basin unya og magpakpakaalamon kamo sa inyong kaugalingon. Busabot na kung makasabot kamo nining maong misteryo. Mao ni gipasabot ni Pablo dinhi sa taga Roma, sa Roma. Ningon siya nga makasabot kamo nining maong misteryo. Atong timan-an ang kagahi miabot sa usa ka bahin sa Israel hangtod sa panahon nga ang paghingpit sa mga hintil muabot na. So nagmagahi ang mga Israelitas. Usa kini ka tema sa Roma nga mao nga asa dihang ang mga Hudiyo misalikway ni Kristo. Ang mga Hudiyo mismo misalikway ni Kristo ug sila temporaryo nga giputol gikan sa mga panalangin ug sa usa ka relasyon uban sa Dios. Ang resulta, ang ebanghelyo gihatag ngadto sa mga hintil. Diri kanato mao na ang gap kay naputol ang sugilanon sa mga Israelitas o sa mga Hudiyo ug ang hintil mao ang naa sa gap. Mao ni panghitabo. So kining partial nga pagpatig-aw, pagpagahi silang kasing-kasing alang sa Israel, wala kini magsalikway sa individual nga mga Hudiyo nga maluwas. Wala ni sila ingon nga dili na sila maluwas. Apan kini ang nahitabo nini, ang resulta nini, mao kini nagpugong sa nasod sa pagdawat ni Kristo. Ingon nga Mesiyas, hangtod nga ang iyang mga plano mahuman. Sunod na gyapoy kalabutan ang Ginoo ni mga igsoon. Gisalikway sa mga Hudiyo
si Kristo ingon nga Mesiyas. Nahibalo ba mo nga hantod karon? Daghan pa kaayo nga mga Hudiyo nga nagpaabot pa ni Kristo. Naghulat pa sila ni Kristo hantod nga moabot karon, mao na nga sa kanunay nagsigi pa sila og halad alang sa kaluwasan tungod kay dili sila mutuo nga ang kaluwasan ni abot na. So may gihimo nila sa muluwas. Gilansang nila sa krus. Wala sila masayod nini silang gibuhat. So kung atong tanaw na niya na karon nagpuyo sa gap kita, ang kalang, tungod kay ang gintang mao ang panahon sa simbahan o iglesia. Mao na ni ang panahon sa simbahan, ang church, ila mga sinaguga man sa una, karon kita mo daghan na kayo mga churches, mga Christian churches. Mao ni ang gap, mao ni ang gintang, ang panahon sa iglesia. Tungod kay kasagaran nga din mga hintil kita. Ang Dios nag-ingon nga mahitungod sa katapusan nga adlaw nga walay tawo nga mahibalo sa adlaw utak na. Tungod kay kung ang 40 inoy mo na itong istoryahan ang 70 times 7 490. Ang takna tungod kay kung ang 490 katuig nga milabay na nasayod unta kita niini. Daghan tag wala masayri sulod sa 490 katuig nga takda nga summary sa Dios nga buhaton sa Dios sa 70 ka semana nga naa sa basahon ni Daniel. Kung nahitabo pa kini, nahibalo na kita niini mga igsuon. Nahitabo na kini, nakaisinati na kita niini, apan ang gap o gintang nagpakita nga walay usa ka nato nga nahibalo. Wala pa ang atong ipangbasa, wala pa ni mahitabo kining unom ka propesiya nga gihatag ni Gabriel ngadto ni Daniel. Gikan sa mando ni Artaxerxes, hari ni siya. 445 BC, before Christ, hangtod sa katapusan sa 69 ka semana. Kaning 69 ka semana ang gitagal ani 70 man ka semana. Sumayon tag 69 ka semana sa ato pa duol na lang gyud ta kaayo. Kay mao man ni ang panahon sa gap, mao man ni ang panahon sa gintang. Anaa man kita nining ika-69 katuig o semana. Anaa kita na bilong din hinapita. So gingon din higikan sa mando ni Artaxerxes 445 katuig hantod sa katapusan sa 69 ka semana sa diyang si Jesus mianhi. So mao ni ang panahon nga dinhi si Jesus. Mianhi niya adunay gintang nga adunay gintang. So sa ika-70 nga semana ang kani mo kumpleto siya og 490 years o 70 ka semana wala pa gyud siya mahitabo. Ni apata sa 69 kay kita ang gap between sa panghitabo. Unsa may mahitabo sa panahon nini nga kalang? Una, ang gintang tali sa ika-69 ug ika-70 nga semana mao ni magdala nato sa ikaduha ka punto. Ang mga panghitabo sulod niini sa gintang o sa gap. Matud pa sa Daniel 9:26 ningon dinhi, ug tapos sa maong panahon ang dinihugan patyon. Ug ang siyudad ug ang templo laglagon sa katawhan ug moabot ang prinsipe, ang katapusan ining moabot daw bulog sa baha ug kanunay kini nga may gubat kay gitagal naman ang pagkagunob niini. So unsa man ning mao ni ang panghitabo sa gintang, mao ni ang nahitabo. Ang unang bahin sa bersikulo 26 sa Daniel, nagtagna o magtagna nga ang Mesiyas pagaputlon o pagapatyon. Nahitabo na. Mao ni atong subayon na ginato. Kaya ako naglisod sa kog subay. Wala subayon. Ang gingon dining pagaputlon, patyon siya usa kini kapagisgot sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Ania kini sa panahon sa gap in between ni sa kalang sa 69 ngadto sa 70 ka semana nga atong gisgutan. Ang Mesiyas pagaputlon, usa kini paghisgot sa kamatayon ni Hesus. Atong makita sa bersikulo 26 nga naghisgot og duha ka prinsipe. Duha ni ka prinsipe ang gisgutan ani sa 26. Ang gingon dinhi, akong basahon pagbalik. Ug tapos sa maong panahon ang dinihugan patyon, mao na ni siya ang Mesiyas, Hesus. Ug ang syudad sa templo pagalaglagon sa katawhan sa moabot nga prinsipe. So ang katawhan sa moabot nga prinsipe mao'y maglaglag sa templo. Ang katapusan ini nga moabot daw bulog sa baha ug kanunay kini nga gubat. Gitagal naman sa paggunob ini. So ang una dinhi nga gipasabot
nga duha ka prinsipe mao ang si Ginoong Hesus ug ang Antichrist. Ang Antikristo. Ang unang bahin magtagna sa bersikulo 26 nga ang Mesiyas pagaputlon usa kini paghisgot sa iyang kamatayon. Wato makita sa bersikulo 26 naghisgot kining duha ka prinsipe nga mao ang Mesiyas, ang prinsipe makita nato sa bersikulo 25. Mao ni siya si Jesus. Ug ay kaduha nga prinsipe makita usab nato sa bersikulo 26 ang pangulo nga moabot nga prinsipe, ang pangulo mao ni siya ang Antichrist. Mao kini ang moabot dili Mesiyas kundi si ang Antichrist o Antikristo. Ato kani mahibaw ang tungod kay dili man si Jesus ang mulaglag sa templo sa Jerusalem. Dili si Jesus ang naguba sa sanctuary. Si Jesus wala mulapas sa bisan unsang pagkiksad uban sa mga Hudiyo. Ang naghimo nini mao ang tao sa Antikristo ug mao kana ang nahitabo. So duha na sila ka prinsipe. Si Jesus ug Antichrist. Atol pa sa mga scholar, no? Ingon dinhi. Nagsulti nga mao kini Antikristo na hisgutan kini sa Daniel 8. O gipamatuod kini sa pinadayag. Naasa ni gisgutan sa pinadayag. Nya gipamatuod ni sa Daniel 8. Kung gisunod nato ang timeline, kato atong gisgutan, timeline sa kasaysayan, ang mando ni Artaxerxes sa 445 BC hangtod sa panahon nga gilansang si Jesus unya sa AD o Anno Domini, ang Jerusalem pagalaglagon sa mga Romano apil na ang templo. 70 years, no? AD gilaglag ang templo. Mao na kakaron mga igsoon wa mo'y makita ang templo. Wala na ang templo karon tungod kay gilaglag na sa mga Romano. Ang kasaysayan nagsulti nga ang Romanhong general nga si Titus misulong sa Jerusalem gamit ang Romanhong mga igugubat, no? Mga artillery. Iyang gidugmok ang mga bungbong. Ilang gidakop bisan kinsa nga naa sa gawa sa syudad. Kani mao ni sila ang mga mersenaryo. Ang mga mersenaryo naglansang og mga 500 ka mga Hudiyo matag adlaw. Ano na ani? Mao ni pagulipon, pagpamatay. Hangtod nga nahimong lasang sa katawhan nga gilansang sa krus ang gawas sa syudad. May imagine mo. Gipuo ang mga Hudiyo. Gipanglansang sa krus, gipuno dito sa gawas sa syudad nga og imong tan-awon lasang sa mga krus nga naa ang mga Hudiyo gilansang. Matod pa sa usa ka maistoryan nga dili gud maagwanta ang kabaho sa milukop sa palibot. Ang nauna lang mga tawo na gagipatay sa mga katawhan ni Titus, general. O usa ka milyon ang mga Hudiyo ang namatay. Ubay gyud. 100,000 ang lawas nga gilabay ibabaw sa paril ug ang syudad gitakupan. So way labot atong gikan sa sulod ilang gipanglabay gipangpatay gilabay ito sa gawas. Naay 100,000 gawas sa 1 million nga gipanglansang nila, no? Unya ang syudad gitakupan nila gisirado nila kay ang picture na mga igsoon kaning syudad mingon gani mong syudad sa unang panahon naa na siya dagko kay bungbong. Mayat ang Jerusalem. Naa na dagkong bungbong naa na siya gate. Mao na ang gihimo nila ron proteksyonan sila. Karon nahitabo din kay gibuntog man sila gipang patay ang mga katawan ang napasasod gipanlabay dayon gisirad-an ang gate. So wala sila mahimo, di sila kaguwa, di sila kalakaw. So tuara sila sa sulod. Unya ang mga katawhan nga nabilin sa sulod gigutom na. Naabot na ang kagutom. Nahibaw mo unsa ilang gibuhat. Tungod sa kagutom nga ilang nasinati nga di na gyud magwanta ilang gikaon ang ilang mga kagulingong anak. Gikaon nila. Ang mga tulisan usab nga nagan nga to sa kadalanan tungod kay wala man sila mga sapot, gipangkawat ang mga sapot sa mga patayng lawas didto sa kadalanan kay daghan man kayo. Matod pa sa usa ka istoryan nga si Josephus nagunob sila og buhat kini sa mga Romano. So naguba gyud mga igsoon ang mga Hudiyo ug ang templo. So Daniel 9:26 ug human sa 62 kapito ka tuig ang dinihugan patyon ug walay mabatunan bisan unsa. Ang katawhan sa pangulo nga maabot mo'y mulagdag sa syudad ug ang balaang dapit. Ang katapusan niini, mao ni dinhi, mao ni ika-70. Ang katapusan niini moabot sama sa baha. Ug hangtod sa katapusan adunay gubat. Nga mao na ni ang gitakda nga pagagunob. So makita nato dinhi ingon nga baha, naipulong dinhi baha, ingon dinhi nga moabot kini sama sa baha.
mga kalaglagan ni excuse me. Kasakitan. Pulo nga ba mahimong nagpasabot nga kalaglagan sa Jerusalem hilabihan kayo ka grabe. Hilabihan kayo ka bugat. Mao gid ang nahitabo niadtong panahon na. Sa bersikulo 26 nagingon usab nga hangtod sa katapusan adunay gubat so wa gyud kalinaw niadtong mga panahon na. Ang pagkagunob gitakda na gyud mga guba na sila, mga guba ma-destroy na sila. Ang kamatuoran mao ang Israel nakasinati og usa ka makanunayon nga pag-agas sa mga kalaglagan nga misunod human sa pagkalaglag sa Jerusalem sa 70 AD. So atong mapicture walay katapusan nga pag-antos sa mga Hudiyo. Ang kasaysayan nagpadayon sa maong kahimtang ang pagkabiniyaan. Mura na sila gisalikway, gibiyaan na sila. Sa dayang gilunsad ang unang krusada ni atong tuig 1096. Kaning mga krusada familiar siguro man mga crusaders. Ang mga krusada gusto mo balik ug bihagon ang balaang yuta, mao ni ang Israel. Ug mabawi ang mga kahingungaan panginabuhian sa balaang yuta kay basin kuhaon niya sa mga Hudiyo nga naa sa Europa tungod kay kini ilang yutang natawhan. So kining mga crusaders niadto na sa ni sila ngadto ilang gisong ilang kuhaon bawion nila ang amaong mga yuta o katigayunan kabtangan. Ug kung sa ilang paagi ug paagi sa Europa kay dito man daghang mga Hudiyo gipang masakir sa mga krusada ang tanang komunidad sa mga Hudiyo nga ilang matagbuan didto sa Europa. Masakir, patay gyud ug gibuhat nila kini nga sa ngalan ni Kristo, nindot kaayo. Sa ngalan ni Kristo nga kuno sila mga Kristiyano. So doon ako'y na dunggan nga nakakuan lang ko og panag-istorya, no? Ini nga topic nga nahitabo ni kaning mga crusader mga igsuon. Mao ni gingon dinhi nga gibuhat ni nila kini tungod sa ngalan ni Kristo. Gadala sila sa ngalan ni Kristo. Nya isip mga Kristiyano. Usog na hinumdum mo sa ato una sabtan ninyo ang sugilanon sa mga Hudiyo. Wala ni sila motuo ni Kristo. Wala ni sila motuo sa Mesiyas nga niabot. Wala ni sila motuo nga niabot na ang maghatag nila og kaluwasan. Mao ni nga dideklarar ning mga krusada o crusaders nga pamatyo nila ang walay Kristo sa ilang kinabuhi. So mo-deny magud ang mga Hudiyo, no? Lahi ni sila. Kay ang mga panahon sa Romano, kinsa tong naay Kristo patyon. Pero dinhi sa mga crusader kung kinsay walay Kristo patyon. Lahi. So kuhay kay sila. So ang ikaduhang krusada sa 1146 tuig, no? Tuig sa 1146, no? 1146 year. Milabaw pa sa una, ilang gipamatay sa 1290. Labaw pa ang ilang gipatay sa miagi. So sa tuig na usab nga 1290 o usa ka libo 290 gimando ni Edward I. Di si Edward. Lahi nga Edward. Edward I, katong hari sa unang panahon, ang mga Hudiyo sa pagbiya, gingnan sila mga Hudiyo, hawa mo diya, pamahawa mo sa Inglaterra. Kay nagkatag man ni sila. Mao ni ang kauban ang makita nato ang diaspora. Nahitabo usab kini sa France niadtong 1236 sa usa ka lungsod. Hibalo ba mo kung sa gihimo sa mga nining mga tawhana sa mga crusader? Gipayatak-yatakan sa mga kabayo ang 300 o 3,000 ka mga Hudiyo. Gipatay nila, gipangyatak-yatakan sa mga kabayo, gipalayas, pangpatay, daghan kayo ang gihimo nga kamatayon. Sa tuig usab nga 1348 ngadto sa 1349 panahon ni sa pandemya. Doon na sila pandemic sa niabot para sa ato dinhi, no? Doon niya gitawag ni og Black Death. Gitawag ni mao ni ang pandemya sa unang panahon ni anong tuiga. Ang mga Hudiyo giakusar nga gihiluan ang mga tabay ug mahinungdan nga nagdala sa maong kamatayon. Gipasanginla na sa di sila. Kamoy hinungdan nganong adunay kamatay. Kamoy hinungdan nganong dunay pandemya. So mao ni nga mikagiw, wala kagwanta. Kisabay makagwanta na takitakan kas kabayo. Mikagiw ang mga Hudiyo ngadto sa Poland ug sa Russia. So nagkatag ni sila karon. Naaday mga Hudiyo dagan sa Russia. Og karon pagluwas sa ilang kinabuhi. So sa tuig 1894 ang mga Hudiyo giabusahan usab sa ginganlan og makalilisa nga Dreyfus Affair. Kaning Dreyfus Affair mga igsuon dito sa France
Kani si Captain Dreyfus, aduna ni siya nahimo nga sa laod. Nahimo ni siya nga sa laod nga nahimo dito niya sa France. Og tungod kay napamatud-an man og kumbinsido ang mga tawo nga si Kapitan Dreyfus usa ka Hudiyo, busa tanang mga Hudiyo. Gihurot sa nila. Giapil na. Mura gud atong niyaging pandemic. Nga og adto ka sa gawas, ang ilang gingon dinhi ang kanang virus gikan sa Asian country. Kay gidudahan man ang China. Asian country. So sa ato pa, basta Asian ka, tuwa ka sa gawas, dekado dyo ka. May pagmukagiw na lang ka. So kay Asian man, mausa ni sila. Si Dreyfus, gipamatud-an nga Hudiyo, so kutob sa Hudiyo makitaan patyon. So sa 1914, tuig, usa ka libo, 914, taliwala sa tanan, 90 kalibo ka mga Hudiyo na malik na sa ilang yuta. Sumawala na ni remnants, mo ni nabilin. Diyan dapita. O sa 1948, adunay 45 ka charter, 45 charter, nga mauni nakapabalik nila nga sila nakabaton pag-usab og nasod. Usa niini mao ang Pilipinas nga nakatampo ngadto sa mga Israelitas o sa mga Hudiyo nga makabalik sila, nga makabaton sila ilang kaugalingong nasod. Mabalik sila silang nasod. Pero ato makita may bisan pa man sa nahimo ni sila usa ka nasod. Nahimo na ni sila. Doon na Israel, nibalik na ang Israel. Wala gihapon sila kalinaw. Nganuman, sa pagkahibalik nila sa Israel, adunay nahitabo nga gubat tali sa Israel ug sa usa ka koalisyon, no? Koalisyon mga igsoon kaning nagtapok ng mga nasod. Koalisyon sa mga Arabo dito sa estado. Ang kauban na sama sa Ehipto, Syria ug Jordan. So, gigubat ni sila sulod lamang sa gikan sa pitsa 5 ngadto sa pitsa 10 sa Hunyo 1967. 5 ra ka adlaw nga gubat. Nya pagkahuman ani, wa dito malilong napay Hamas. Gi panas-hamasan sila, no? Gi panamas-hamasan. Gi panamas-hamasan ani Hamas mo ni. So gi-atake na sila sa mga Hamas. Unya, mao ni nadungog ni Daniel kining mga tagna murag para niya parang damgo lang yun niya. Kay lisod kay tuhuan nga gikan sa tuig 538 before Christ o BC ang nasod sa dili madugay makapauli na. Hunahunaan ninyo. Gikan sa tuig 538 hangtod sa tuig 1948 una pa nahibalik, taas kayo ang gap may isuon nga pagdagdaog sa mga Hudiyo. So mao ni sila nga makapauli na sila sa ilahang nasod. So walay ato lang timan-an mga igsuon nga kanim yung taga sulagma ni walay sulagma sa Dios. Mao na atong timan-an. Walay taghap sa Dios, no? Kay ang Dios hingigo, dili na agig taghap. Pirahan kay igo juga, no? So mao na walay sulagma, walay taghap sa Dios. Tanang butang nagkahiusa pagbuhat aron matuman ang Dios nung katuyuan. Mao ni ato makita dinhi sa daghan nga propesiya na hitabo nga diin nagtutok kani o nagpunting kini ngadto sa mga Hudiyo, kining tanan gi-ordain kini sa Dios mga igsoon. Sama sa pipila ka mga butang mahitungod sa tagna, dili kinahanglan nga kining mga butang nga mao imong paaboton. Atong gisgutan ang tagna kaning mga unsa ni gitawag ani kanang tagna, no? Tagna ba? Duha. Dili kita angay masurpresa mga igsoon kung makadungog kita gubat. Na naman hindi karon sa nagkalain-lain lugar. Si Gabriel nag-ingon nga, ang pagkagunob, gitakda na. So ang kagunoban, maguba, giday ni tanan, gitakda na ni. Naana ni, mahitabo na ni siya para sa Israel. No? Kaya atong gitumong din ang mga Israel man, mao man ni ang gauge na to. Kung sa'y mapiktuhan ang Israel, ay piktuhan tanan. So si Gabriel nag-ingon, apan, pag nagpasabot usab ka na, nga gi-ordain sa Dios ang wala pa mahimutang, nga kinaiyan ining panahon na. So ang Ginoo gyud nag-order, bisag wa magkadimao, ang Ginoo ang naay-control. So walay malungtarong kalinaw hangtod nga ang prinsipi sa pagigdait mismo mobalik. So kinsa man ning prinsipi sa pagigdait? Si Ginoong Hesus. So dili pa makab-ot sa tibuok kalibutan ang kalinaw hangtod nga dili mobalik si Ginoong Hesukristo. So atong tan-awon mga igsuon, niya pagyud ta sa panahon nga naatas kalisdanan, niya ta sa panahon nga daghang kayong challenge sa atong kinabuhi. So mao ni ato kun ato siyang tan-awon gyud ang mga panghitabo dinhi kini mga propesiya nga moabot o ang nahitabo na makita nato nga mao ni magdala
nato pagpangita sa Ginoo. Kay nakita nato unsa man kabanggiitan, unsa man kadagko kagamanan, wala gyud mahimo kun kana itugot sa Ginoo. So kini makapaamgo nato kini mga kasaysayan anaa ni sa kamot sa Dios. Anaa sa kamot sa Dios. Bisag unsa pa ka makalilisang nga propesiya o mga panghitabo sa umaabot, apan hinumdumi, God is in control. Siya gayud ang nagunit ini mga igsuon. O ang atong Dios maluluyon kayo, mapuanguron kayo sa pagpakita nini kanato diha sa iyang pulong. Gitagaan kita niyag warning, nagpakabana siya nato pinaagi sa iyang pulong. Unsa man ka mahinungdanon kini mga igsuon nga kinahanglan atong basahon aron atong masayran ang umaabot. Atong mapanganda mga atong kinabuhi, umaanda mga atong kinabuhi sa umaabot unya mga panghitabo nga dili gyud nato mahimo nga masagang. Ang Biblia nagbarog nga kasaligan og kana angay nga makapalig-on kanato. So wala gyud laing basahon. Wala gyud laing basahon nga adunay mga prophecy o tagna nga kasaligan gawas lamang sa Biblia. Ang uban nga tagna diha sa gawas sa Biblia mo na gitawag nato og tagna, no? Tagna di tinuod. Walay laing otoridad sa Biblia ug ang propesiya sama. Ang propesiya sa Biblia mga igsoon mo ni sama ni gitawag ni og calling card sa Ginoo. Call me. Tagaan kag calling card sa Ginoo. Pinaagi na yung mga propesiya aron ta makabantay. Pero gitagaan kag calling card sa Ginoo aron makasangpit ta sa Ginoo. Call me and I will answer you and I will show you mighty things which you do not see. Tawga lang ko kay tubagon ko ikaw. Mo ni ang Ginoo kanunay naguban ka nato. So I see Isaiah 46:9 nga to si Jesus nagingon, hinumdumi ang unang mga butang sa kakaraanan kay ako mao ang Dios. Mao ni gideklara sa Ginoo. Hinumdumi ang mga butang sa kakaraanan kay ako mao ang Dios ug wala ni lain. Ako mao ang Dios ug wala ni lain nga sama kanako. Mao ni iyang giingon. Busa mga igsuon dili ta magpaka-ignorante sa mga pagtulunan nga dili iya sa Dios. Siya lamang ang Dios. Nagpahayag sa katapusan gikan sa sinugdanan ug gikan sa karaang panahon mga butang nga wala pa mahimo. Mao ni ang propesiya mga nag-ingon nga ang akong tambag magpadayon ug himuon nako ang tanan nakong katuyuan. So iya gyud katuyuan. Tanang mga panghitabo di gyud kami ingon nga wa nay Ginoo. Dunay katuyuan ang Ginoo unsa man ang mahitabo sa atong kinabuhi. Ang gintang tali sa ika-69, ang gap maigsuon sa 69 ngadto sa 70 ka semana. Mao ni ang una natong puntong isgutan, ikaduha mao ang panghitabo sa gintang. Unsay nahitabo sa gintang? Ang ikatulo mao ni katapusang punto. Ang ika-70 ka semana. Mao na nato isgutan karon. So padayon ta, Daniel 9:27 siya nagingon, siya maghimo og lig-on nga kasabutan. Kisa nagingon dinhi, siya maghimo og lig-on nga kasabutan uban sa daghan sulod sa 7 ka tuig ug sa katunga nini 7 ka tuig iyang pahunungon ang mga paghalad ug ibabaw sa pako sa mga lumtanan moabot ang maglumpag hangtod nga ang gitakda nga katapusan ibubo ngadto sa tigunob. Ibubo ngadto sa tigunob. So unsa man kadugay diining usa ka semana? Sa atong natun-an mga igsoon kining usa ka semana mao ni 7 ka tuig. Equivalent ni siya kay mao ni ilahang unit nga gigamit. Nagisgot kita sa katapusang 7 ka semana o 70 ka semana ni Daniel nga nibaw-an nato nga moabot 7 ka tuig. Ni ana ta dinhi sunod sa atong tupad. Kariuna. Diri sa atong tupad, mao na ning ika-70 ka semana nga gisgutan ni Daniel ana ata sa gap. Sa tupad duol na kayo ta. Doon lang kayo tawa, unsay may tabo sa ikatapusang semana o sa 7 years. Pero gingon din nga siya naghimo og lig-on nga kasabutan uban sa daghan. So gipasabot ni nga daghan mao ang mga Hudiyo. So naghimo siya og kasabutan, kisa man naghimo og sabutan kining siya. Ingon siya dinhi. Mao ni ang Antichrist. Mao ni Antikristo. Sulod sa 7 ka tuig ug sa katunga sa 7 ka tuig iyang panungon ang mga paghalad ug ibabaw sa pako sa mga lumtanan moabot ang maglumpag hangtod nga ang gitakda nga katapusan ibubo ngadto sa tigunob. So ang Antichrist o Antikristo naghimo ni pakisaad, no? Sa kadaghanan sa mga Hudiyo.
So ang konteksto nini nagpakita nga ang daghan mao ni silang mga Hudiyo nga ni apil. Unya dinhi nagtumong usab ni sa mga Hudiyo nga ni apil ani mo ang kasabutan. So aduna sila'y matang sa kasabutan sa kalinaw, dili ni kasabutan sa kagubot. Aduna sila'y treaty sa peace nila, peace treaty, no? So gingon dinhi nga ug sa katunga sa 7 ka tuig iyang pahunungon ang paghalad. So mao ni giingon dinhi sa Daniel 9:27. Ang iyahang usa sa mga pulong giingon dinhi sa tunga-tunga sa 7 ka tuig iyang pahunungon ang mga paghalad. So unsa man ang tunga-tunga sa simana? Kay simana man atong giistoryahan. Katunga kini sa 7 ka tuig. So niya na ang 7 ka tuig diri mao na ni ang katapusan sa propesiya. Nahibalo ba ma'am igsoon nga kaning 7 ka tuig mahuman gani ni tapos na tanan? Balik na si Ginoong Hesus. So pag-abot sa tunga-tunga gipahunong gipaundang sa Antichrist ang mga paghalad. No? Pero sa dili pa muhunong ang pagsakripisyo sa paghalad, unsa man ang gikinahanglan? Di sila siguro muhalad dito sa hawanan. Sa ato na sayran, wala pa'y templo, di ba? So walay halaran, walay altar sa halaran kay giingon man dinhi nga paundangon niya sa tunga-tunga sa 7 ka tuig, so sa 3 ka tuig ug tunga, paundangon na niya ang paghalad, pahunungon niya ang paghalad ibabaw sa pako sa mga dumtanan. Pahunungon. Sa ato pa doon na sila gihimo nga paghalad, musantob yun sa una-una, nga basin, kining Antichrist nga moabot. Mao'y mutabang sa mga Hudiyo sa pagtukod sa templo aron mahimo ni ang ilang paghalad. Nga naman, ningon ni sa dili pa muhunong ang pagsakripisyo o paghalad, unsa man ang gikinahanglan. Di ba nakinahanglan sila usa ka templo, halaran? Posible nga usa sa mga butang nga buhaton sa Antikristo nga mutabang sila sa mga Hudiyo pagpahiuli sa templo tungod kay ang presensya sa templo gikinahanglan pagtuman sa panagna nga undangon ang paghalad. Nakuha ninyo? Sila naghalad sa ato pa, naanay templo, dito sila naghalad. So naana ni ang templo, pero wala pa mahitabo. Sa ato pa umaabot na siya. Giingon din sa lakto, nagingon ang human sa tulo ug tunga ka tuig, muhunong na ang Antikristo. Muhunong sa iyang halad sa templo unya. Iya gingon din nga sa katunga sa 7 ka tuig, iyang pahunungon ang paghalad. O gitakda nga katapusan ibukbo ngadto sa tigunob. Mao ni ato makita dinhi. Si Daniel actual ginahisgot sa mga ideya sa kaligutgutan nga pagkalaglag sa tulo kay gayon sa iyang basahon makita ni kining kaligutgot ug kalaglagan Daniel 11 ug 12. So makaingon ta pamilyar na kalaglag no. So mao ni gingon mismo ni Hesus sa maong sermon sa bukid. Si Hesus mingon sa iyang disipulo. Mateo 24:15 ningon dinhi. Busa ini kakita ninyo sa makalilisang nga pagpasipala diha sa templo. Si Jesus mismo nagingon ini. Ini kakita ninyo sa makililisang nga pagpasipala diha sa templo nga gisgutan sa propeta nga si Daniel ang nga magtindog sa dapit sa balaan. Unsa may gipasabot ning pasabta ninyo ang magbasa. Ang gipasabot nini ngadto pa naa ang templo. Nagbarog diha sa templo ang gisgutan nga makililisang nga tigpasipala. So naa ang templo. Si Jesus nagtambag sa magbasa sa pagsabot niini. Sama usab sa gisulti ni Gabriel kang Daniel nga diyang giatagan siya sa pananawon pagpropesy ni Gabriel ngadto ni Daniel gisultihan siya. Busa palandunga ang pulong ug sabta ang pananawon. Sama usab kanato. Tan-aw nato ang pulong sa Dios, ang mga warning tan-aw nato gitagna kini ni Gabriel. Ug si Jesus mingon kung makita ninyo kini sabta. So kung nato makita ang mga pananawon mga igsuon nga naa nagbarog, naglingkod o naa diha sa templo sa halaran, sa balaang dapit nagbarog ang Antichrist sa ato pa hapit na. Niya nakita karon sa katapusang bahin sa panahon, no? Yan ang 1677. Usa ka hari sa Syria ang ginganlan og Antiochus, misulong sa Jerusalem og gilibutan ang bukid sa templo. Gihatagan ni si Antiochus 4 o Antiochus 4 ang iyang kagalingon sa ngalan nga Antiochus Theos Epipanios. Kay bawo mo sa meaning ana?
Iyang gihatagan niyang kaugalingon ug nga nagpasabot kini nga ang Dios gipakita sa unod. So napakasama siya nga unod, nga Dios, no? Ang kasaysayan nag-record nga andihang miabot si Antiochus sa Palestina, siya mianhi uban usa sa particular nga panimalos batok sa mga Hudiyo at masayod sa hinungdan ni anha siya aron manimalos sa mga Hudiyo. Nya sa usa lang ka kampanya ni Antiochus batok sa Israel, iyang gipapatay ang 40,000 ka Hudiyo ug gikuha ang laing 10,000 sa pagkaulipon. Suwa pa matapos, mao ni ang nahitabo. Grabe ang pamatay. Sa dihang nasakop na niya ang yuta, miadto siya sa habagatan aron pildihon ang mga Romano sa Epto. Parang Romano, mao ning puntuhan nga nagtubo pa niya ang ilang gingharian. Naglaom si Antiochus nga iyang mapildi, apan siya napildi sa Romanhong commander nga si Pupilos Lainias. So mao ni nahitabo, napugos siya pag-atras. Sa tuig 168 BC, iyang giilog ang Jerusalem sa adlaw sa ipapahulay. Ug misugot sa pagbuhat sa tanan nga mahimo, pagsilyo sa Hudiyo. Pagsilo, no? Atong makita din ni unsa may pag-among-among ni Theopinos, Antiochus. Ug misugod siya sa pagbuhat sa tanan nga iyang mahimo pagsilo sa mga Hudiyo, umaga masakitan ng mga Hudiyo, bus unsa na, basta masilo ang mga Hudiyo. Nagbutang siya og mga gwardiya palibot sa templo aron wala na makasulod mo simba. Gwardiya niya, wala na makasulod. Gipahunong niya ang adlaw-adlaw nga pagsakripisyo. Kaya ang mga Hudiyo kada adlaw naa ni sakripisyo diya sa templo, gipahunong niya. So mao ni nahadlok ang mga Hudiyo ni mga igsuon, no? Ilagan ni ginganlan og kapungot sa pagkabiniyaan. Mao ni lang gi-address ani, aron di mawa silang panumduman. Ang dulumtanan sa pagkabiniyaan abomination of desolation. Wala pa kini siya moabot. Busa gipunting kini ni Hesus ingon nga moabot pa kini. Pero sigurado gayud nga mahitabo gihapon. Busa si Hesus nagpasidaan ng daan. Mateo 24:15-22 nagingon din ni busa ini kakita niyo sa makililisang nga pagpasipala diha sa templo gisgutan sa propeta nga si Daniel nga magtindog sa dapit sa balaan. Pasabtan nini ang magbasa pagkagiwa sila nga naa sa Hudiya ngadto sa kabukiran ug siya nga nasa top ayaw pa kanauga. Aron sa pagkuha sa kaptangan nga naa siyang balay ug siya nga tuwa sa uma ayaw pabalik aron pagkuha siyang mga kupo. Ug alaot ang mga mabdos ug mga masuso niya mga adlaw tungod kay pag-ampo kamo nga unta ang inyong pagpangagiw dili mo abot sa tingtugnaw o adlaw sa ipapahulay kay mo abot unya ang dakong kalisdanan ug wala pa mahitabo sukad sa sinugdanan sa kalibutan hangtod karon ug dili na gyud mahitabo pa. So wala pa ni mo abot mga igsoon ug kung ang gidaghanon ni atong adlaw wala pa paubsi, wala gayud untay taong maluwas apan tungod sa iyang mga pinili ang gidaghanon ni atong mga adlaw gipaubsan. So unsa may gipasabot nini? Gikan sa konteksto. Gikan sa konteksto nagsulti kanato nga kining kagul-anan gikan sa Antichrist o Antikristo. Gitawag kini kasakitan sa Antikristo. Nagpakita usab kini nga bisan unsa pa iyang buhaton, mao timan-an. Nakaila mo unsa na siya. Gitawag kana og Antikristo. Ug bisan unsa pa iyang buhaton, ang Dios gihapon ang nagkontrol nini tungod kay matod pa sa bersikulo 22 nga ang gidaghanon ni atong adlaw paubsan. Unsa may gingon niya dinhi? Ug kon ang gidaghanon ni atong mga adlaw wala pa paubsi. So wala gayud untay taong maluwas apan tungod sa iyang mga pinili ang gidaghanon nito adlaw gipaubsan, gi-cut short sa Ginoo aron dunay mga habilin ng mga tao. So dunay gyapon sa kontrol. Panantay Kristo magdala og kadaot sa paagi nga wala masinati gyud sa mga tao. Mao na gitawag ni Pedro og Antikristo, no? Pero ang pamangno usod sa Biblia sa Tesalonica, nagingon dinhi, ayaw ko mo pagpalimbong ni bisan kinsa, sa bisan unsang paagi kay katong adlaw dili pa mo abot mo ni pahimangno, di ta mo tuo, di ta mo atus bukid, di ta mo maligya sa atong butang kay dili pa ni mo abot ang katapusan. Na nasay bag-ong propesiya kanos ato nga tapos na sad ang kalibutan. Daghana na ginana matapos. Atong tanaw ni. So ningon dinhi nga kamo palimbong ug hangtod nga mahitabo kini dili pa moabot hangtod nga mahitabo ang una ang pagsupil, pagpadayag sa tao nga malapason sa balaod ang anak sa kalaglagan, ang nagsupak o nagpataas sa iyang kaugalingon ibabaw sa tanang gitawag nga Dios o sa bisan unsa nga gisimba aron sa ingon siya molingkod sulod sa templo sa Dios ug magpaila nga siya
sa iyang kaugalingon nga Dios. Sumao ni ang gipahimangno dinhi nga moabot pa ni, una pa moabot ang katapusan nga dunay mulingkod dito sa templo nga iyang gitawag ang iyang kaugalingon nga Dios. Naghatag kini kanato og unang pagtan-aw sa preview nga nagsugod sa 7 ka tuig, no? Naghimo kini kasabutan ng Antikristo uban sa mga Hudiyo. Klaro kayo nga naghimo siya sa pamaagi nga madani. Kining Antikristo grabe kini siya. Naghimo ni siya kasabutan nga madani siya ang mga Hudiyo nga moapil ining ilahang treaty o pakisaad. Mao nga gitawag kini siya sa pinadayag size, gitawag kini siya nga puting kabayo. Nganuman mahimong buotan nga tao sa sinugdanan apan niabot ang takna nga siya gyud ay malimbungon. Mulihok sama sa politiko. Siya mahimong masupilon. Apan sa tunga-tunga niya na sa 3 ka tuig ug tunga buhaton niya ang usa ka butang nga magpakita sa tinuod niya nga bulok. Sa tinuod niya nga bulok. Si Pablo nangingon nga siya ipadayag igong tao nga malapason ug siya nagtukod usa ka sistema sa pagsimba. Diin ang tao muyukbo kaniya. So way lain ning buhaton ng Antikristo nga kita muyukbo kanila mga igsoon. So atong makita ang tanan, naghatag kini nato og usa ka mahukmanong desisyon. O kini nga desisyon gikan sa Dios. Kini nagpakita sa makausap nga ang Dios mao ay nagkontrola sa panahon sa tibuok gayud nga kasaysayan busa dili tangay mabalaka. Kining katapusan bahin nagsulti kanato kun unsang paagi matapos ang 70 ka semana. Nagisigot kini sa hingpit nga kalaglagan sa Antichrist. So pag-abot ni sa katapusan mga igsoon mao ni ang panahon nga malaglag gayud ang Antichrist. Ug ang tanan nga gisulti ni Daniel sa 24 mahitabo. Katong unom ka buok nga gisulti, tapuson ang kalapasan, aron tapuson ang sala, paghimo o pagtabon sa sala alang sa kasalanan, pagsilyo sa mga pananahon o panagna, paglihog sa labing balan nga dapit. Mao kini ang mahitabo inig-abot sa ikasitinta nga semana nga gisgutan ni Daniel. Unsa man kini? Mao kini ang gingharian ni Hesukristo nga moabot dinhi sa kalibutan. So dili ta ngay mabalaka mga igsoon kung unsa man ang mahitabo nato sa atong kagmaon. Unsa man ang nag-una nato, unsa man mga butang atong gikabalakan sa atong kagmaon. Hinumdumi nga ang Ginoo mao ang naggunit sa atong ugma. Nakaila mo niya? Si Ginoong Hesukristo. Mao kana ang gingharian ni Ginoong Hesukristo. Usa kini katalagsaong panagna di nagdala kanato nga atong masabtan. Nga bisan pa man unsa kalisod ang atong panahon karon, nga bisan pa man unsa atong kahimtang karon, unsa atong sitwasyon karon, mga igsoon hinumdumi ang Ginoo mo'y nagkontrol sa tanang panghitabo sa atong kinabuhi. So mosalig kita niya, isurrender nato atong kinabuhi ngadto kaniya ug atong buhaton ang mga butang nga gisulti sa Biblia. Amen. So atong masabtan, dili ta angay mabalaka mga igsoon bisag kinsa pa na kay siya ang Dios. Si Ginoong Hesus mo'y naghari, mubalik, aron mumando, muhatag nining tanan nga propesiya ni Daniel. Amen? O, magampo ta. Lord, salamat sa Ginoo sa mensahe nga imong gihatag kanamo nga aron kami makapangandam sa umaabot Ginoo. Nasayod kami o Dios nga kini mga panghitabo wala pa matuman o kini umaabot pa. Apan ikaw sa kanunay nagpahinumdom kanamo nga anaa ka sa among kinabuhi. Nagauban ka kanamo Ginoo. Nagahatag kanamo pasidaan sa mga butang sa kalaglagan. Among gisalig kanimo o Dios ang among kinabuhi. Tungod kay ikaw man ang nagkontrol nining tanan. Labaw sa tanan Ginoo Dios, ikaw ang gamhanan, ikaw ang hari sa tang hari. Wala imposible kanimo Ginoo Dios. Busamahan salamat Ginoo. Salamat sa imong pulong. Salamat sa imong pagpakabana, sa imong gugma o grasya, imong gihatag kanamo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kini imong pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.